Totok pakatok sa udto, duyog na punta mga kabisyo my love so sweet. Duyog sa pagpaminaw, duyog sa paglanog-lanog, duyog sa pagpahimsog. Diri sa tuang programa, maayong pagpaniud to kanatong tanan, maayong pagpaminaw, labi na sa mga suking kabisyo hinigugma nato diya karon nga pwede sila ang mga magpaniud to karon mga takna og bandihan ang andam pa ng dali-dali nagpalit pa og sudan sa mga nagkalain-laing karinderihan. Idol batud kay na ko na ilabi na pag ganig makita na akong naay nagkislap-kislap nga munggos. Oy magan pagpansit ako rin niya lungkot kasi kinsa may kiling loy ang rice. Banatag taman lami kayong sudan. Anyway, kini ang inyong DJ Mike Killing. O kini po, tiyak inyong gwapong taro ay lumping. Ha, kini silulubabaw ha, plus start mo tao banuban ta sa pagpaminaw, kanyato ka mga taknyaog, duyog sa paglanog-lanog, o padayon sa pagpahimsog. O bati ta sa tuang mga himuong buluhaton. O kumusta po tod ni siyang ubang kabisyo ni gugma nato di ay karon no? Nga puliki sila ang ubang pa mga trabaho. Undangi mo niya niya? Hindi kang datuan niya? Ha? Dito sa mo niya? Ha? Tod kini atong tilumanon gito kanato sa Jesser Marketing Kalabo Plus Herbal Food Supplement nga dunay ingredients nga kalabo mangosteen, malunggay gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, myoma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa no. Parisi sa pag-inom sa Kalabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric, luyan, dilaw. Tawa-tawa og banaba, makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, knoll infections. Ang duha ka klase sa Kalabo Plus Herbal Capsule mupakgang sa tanang bakterya ug virus nga dili makatapot kanimo sa imong pamilya. Kalabo Plus Herbal Products kaysa Kalabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Jesser Marketing. Live data by the way sa tuwang Facebook page Kalabo Herbal Product Jesser Marketing and Facebook page na ko DJ Mike Killing po do sa below ni Tamara Oliver. Thank you so much maayong udto kanimo diha. Nagilaab nga kaudtohon unyang hapon na ni ulan na buntag bundak ani. Wala pa man pud noon sad kayo kabisyo my love suming sulod pa ang bagyong Mawar sa ato ang Philippine Area of Responsibility or PAR. Pero kung unsa man nato masinatian nga pag-ulan, grabing kusog nga hangin, kuan na siya kabisyo. Murag hungaw na siya sa tuwa sa mismong bagyo no. Ay ang mas maigo nining katundapitad sa may Luzon. So thankful gyapon ta bisan man di gyapon ta magkumpiyansa kay nay mga lugar bisag ulan-ulan lang dali ra kayong bahaon. Labi na katong mga lugar nga Hugaw Kanal, Suba, no? Sa pada diha tuod. So better nga wala gitarong bitaw og ayos or wala gitarong og himo no sa gobyerno ng inyong dalan dihang dili level ang kalsada no. So nay parts nga magbaha, nay parts na lunupan. So magamping gihapon tuod ta. Tuod mga kabisyo my loves ha. Maayong pagpaminaw sa gihapon di ay lulubaba sa mga lugar nga naabot tong pagsibya karon mga taknaa. Gani labaw niya diri dapita sa unya kagamay naman ning atong kuan. Asa man ning ubayan ni kadali lang ha. Nalibog na ko sa inyo ang mga kuan ba. 91.7 Dawanya FM, Mariatag, Surigao del Sur. 94.7 Dawanya FM, San Miguel, Surigao del Sur. DXJC 88.3 Line FM, Bajas, Placer. 99.5 Gold Bayugan. 88.1 Line FM, Santo Tomas. 94.3 Tandag City, Radio Tribu Madrid. Yes FM, Radio Provinciano Caguaig. Kanya-kanya naman yung katindan sa gubang taon niya. Nalilibog ang aking. Line FM Barobo. Di ba? Wala ng ubang mga istasyon. Pero daghang salamat sa inyo hadya, mayong pagpaminaw sa inyong tanan diha karon nabot sa pagsibya no. Og sa mga lugar diya sa may Surigao, San Miguel, Bayugan, Santo Tomas, Bohol,
Madyong pagpalinog-lanog kanyaton tanan. La sige duyog ta aron kumpleto ta karon mga po niya kay present or not present at kuan gitanid mag sugod gitani. Wag gitay langan-langanon pa og gigit magpapugong, no? Dili ta papugong kay dili ta taas og buhok, ha? Tuod kabisyo lulubaba. Hala sige. Last start muna tuod mga kabisyo lulubaba ni tips para maingon na tog mutambok mo lulubaba. Ha? Usa ba niya siyang paagi tips? Mukhaon naman siguro dagan. Usa na siya, number 1. Actually, duha lang ang angay nimong buhaton. Mukhaon kag daghan, kaduha. Ha? Kaduha nimong buhaton, ayaw kalibang, bisan unsay mahitabo. Ha? Maniwang mo na nimo, pero ako masulti may kiling, na ako'y tulo kapagi para maniwang. Uy, palabuan gini mo akuha, ha? Daw biyon sa manang imong tulo kapagi para maniwang. Ang tulo kapagi niya ko para maniwang tuod ka diha. Una, inyong kag tubig. Ha? Daganyak inyong tubig. Ha? Mapuiso, water poisoning, masiguro tanapon mo ba? Di okay na siya. Ha? Ginaw-ginawa po. Kung inyong kag tubig, iba ka mo ginawa. Kaya kadyo-ayaw, sige, kaon yung junk foods. Kanya mga junk foods, makapaniwang gituod niya siya. Tawag niya, makapatambok niya ituod, no? O, sige, kag junk foods, maan niyang mga chicken joy, mga burger. Abi na ba chichirya nga junk foods, pasabot ni mo. Kung ikaw Pinoy, pero kung ikaw nga foreigner, mo ni mga junk food, pizza. Katulo, mo gini siya importante sa tanan. Higugma ang sayop nga tao. Kaya wala na kay ganyan mo kaon, di na kaganyahan mo kaon. No? Bisaon sa pay mo ang imon, muniwang jud ka, kay depressed ka man. Mo bitaw lulubaba, pakibantayan gyud ang inyong mga kaugalingon, ang inyong sarili. Pinag-iingat po ang lahat ng mga kabataan, lalo na paggabi. Uy, nganyo man. Delikado na po kasi karong nga panahon kung inusara ka. Kasi meron na lang biglang dadating sa buhay mo at pasasayahin ka, pero bandang huli iiwanan ka din palang mag-isa. Nang paalala mga Pilipino, ha? Lisod kayo pagingana, maniwang jud ka. Ako ray nalungkot. Agoy ngay. So mao gid dapat para dili gyud maluya, dili mahuyang, o dili it hurts. Ha? Ako pa nimo, bahayag magkinaon siya, basta importante himso ang lawas. Kay magpadala ka sa imong kaluyag, ka depress diha. Basta apektahan ang imong immune system. Di ba may kiling? Tama ko. No choice, tama ko. Para himsog ang immune system, Angelic C vitamins para protektado og himsog ang imong panglawas. Gana ka mukaon og nindot ang imong pagkatulog. Inom sa Jesser Angelic C with sodium ascorbate na vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content, puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus o bakterya, no? Jesser Angelic C with sodium ascorbate. Abisyo my loves, ang ato ang tumaron lulubaba. Gani, kay mora gitaw na siya makatabang nato, labi na sa mga panahon nga pasakitan ng taniya niya, tapos wa man tatagibuhat gihatag man ta nato ang tanan. Why. Pero unsay buhaton nimo lulubaba kung singanang paaging gihatag man unta nimo ang tanan. Pero mura gihapon og kulang. Bukbuko na lang na ako siya, oy. Guys, na ko nimo, binigay ko sa iyo ang lahat, Wala return of exchange, Unya tapos, karon, iwan mo ko mag-isa. What's the kind of view? Am I the matter of course? Oh, come on, Kataka ang English na.
Pero bitaw, pag ganyan buhato ni mo, biyaan mo lang ka to, ganyan inyo sarang, masakitan mo lang taong tuod ka, mahimong, wati mahimo, ha? Pasagdi, ano man jay, hindi naman kita pag-aari. Meron kang ari, pero hindi kita pag-aari. Kasi meron din akong ari. And it's a tie, ha? Bayot din mong dua. Kuray, nalongkot. Oh, tama bitaw, no? Pag-ingana, lulubaba, hinoon, kaya di manggid ni mo siya pagmamayari, sagda ni mo, di ba? Kaya kung matod pa nila sa mga panultihon, karaan, nakanista ng karaan, lulubaba, hingon nila nga, pag mahal mo siya, let her go. Pag mahal mo siya, pakawalan mo. Diba? O, tama, bitaw na siya. O, tama, ang saon na, di pa na siya tama. Karon kay murag na uso naman na tama na siya. Okay, kung pabilin pa kasi ha, padayon ka masakitan, padayon ka magantos, padayon kang magsigi o gapas niya, o di siya makatog bil sa imo ha. O pagabot sa panahon, mamguan na gyapon na niya, musulti niya sa imo ha, pwede ba kitang balikan? Pwede ba akong bumalik sa iyo? Na-miss kasi kita, nagkamali ako, patawad naman. Sorry na. Ano ka? Sinuswerte? Ha? Ngayon ka pa bumalik sa akin? Tapos anong lahat ng mong ginagawa mo? Hindi! Ay, nako. Ayaw na pagbalik kayo, mga buwang-buwang mo din mo. Ayaw pagpakugon, di ba? Sige. Padayon ta sa mga uban ka nato diya karon nga gustong mulagsik, muhimsog ang ilang lawas. Labaw niya katong mga dunay high blood pressure, Michael. Oy, tama gid pag tumagi kasi mo maintenance kay unsa lang kung ganing mo sugma tay mo hang high blood diha, magkalabo plus with garlic, lemongrass, turmeric, kalabo leaves tawon ka diha kay kay importante ka na siya nga level or tawagan na dili mo taas ipud mo baba imong blood pressure, no? Okay, delikado si mong kinabuhi na siya kay traidor kining sakit nga high blood. White o green ang color sa kapsula ni ana, makatabang na siya mo alivio sa mong high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer, guban pang mga balatian. Ipare sa kalabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Kalabo plus herbal products, ang pinakamaayo nga food supplement ora mismo ang epekto. Kumanatan niya na mga kabisyo, my love so sweet, ha? Anyway, padayon tawag duyog yapon sa tuang pagpaminaw, sa paglanog-lanog, labi na sa pagpahimsog diri sa tuang programang Tutok Pakatok sa Auto. Kauban gyapon ta ninyo kini si Mike Kiling o kini po si Lolo Babaw. Yes sir, marketing. Yes sir, marketing.